you. Good evening guys, mga kapakals. Muna itong hito fingerlings. 5 inches ni kadako guys. 4 inches dahil 4 inches. Gusto nga na to magbuhi diri sa drum kung mabuhi magini siya. Ato lang sa gibutangan og kuan, air pump para makatabang sa ilang pagkuan paginhawa. Pero yung montong nagbaligya na no need nag air pump pero ato lang butangan. Tulayan lang nato guys kung unsay kuan ani. Gitry na to pagpakaon ani unya murag stress pa sila. Di pa sila mangaon. Kada tank do man ka tank na pa sa tank ko. Kada tank ibutangan nato og 80 ka bok, 80. Oh no, you need my help. Mga kapakals, Okay. 80 pa ni kabok diri. I need help. Okay. Tag mabuhi ni mga kapakalas kay para natin imukbang. Dayon, muna itong tank. Ang tank na to na overflow, na 50%, na totally drain. Same po sa pikas. Overflow 50%, totally drain. Kung bata, kung bata nga lipay kayo taon kitag isda. Marto mga kapakals, at update mo kung unsay may tabuan akong isda. Kung makasugba ba ta ani o the tupi no unsa ba? eat the fish. Yeah, as tupi. Tupi don't eat the fish. Okay? Tupi no eat the fish. Mga kapakals, duha ka drum, blue drum, 200 liters. Nya air pump dayon. Ito mabuhi ni mga kapakals kay pag magmukbang may sa akong partner nga si Mark. Agaron ta mo mga untag dito. Daddy. Ug maato na pakanon. Sorry. Ug maato na siya pakanon mga kapakals kay gitry na ako nagbutang na pagkaon man wala mo kaon basig stress pa ni sila. Ug maato pakanon kung kuan syaro. Tao gani kaon gani pagutomon isda na ba? Gimme. A fish Si bye to our vlog. here. Bye na. Bye bye.